Okay, may buntag sa tanan. Welcome again sa laing nga tutorial na pod, SEO tutorial ni Pinoy SEO. Um, so I've been an SEO specialist since 2010 and nagahimo ko channel to share what I've kanang mga experiences and mga learnings nako over the past uh, 10 or more years. So karon mag-discuss ko about uh, different types or categories of SEO. So, uh, ubay-ubay gyud ni sila. Ang akong buhaton ani maghatag ko overview sa ila dayon the next videos maghatag ko in-depth na dayon nga mga examples. So karon muhatag lang sa ako og mga kanang mga overview lang unsa gyud ni siya. Pero akong ning group so naay 8 ka buok nga types of SEO na on-page, off-page, technical SEO, international SEO, local SEO, e-commerce SEO, content, and mobile. And sa una, pagsugod na kog SEO, gamay ra ni sila. So over the years nga nag-evolve, evolve si Google o ang atong technology, uh, mo nang nadungagan ni sila. Sa una, kanang duha or tulo ra ni acceptable na ni nga SEO, but karon daghan na kaayo og mga kanang klase sa SEO. So again no, akong gibutang dira akong email pinoyseo to 2022 at gmail.com. In case na mo yung mga pangutana, you can email me. So magsugod ta on page SEO. So nagkuha lang kog example no, mostly naman jud ko yung mga clients nga mga lahi nga trade sa Canada. So ako lang ni gigamit nga keyword Calgary locksmith. So nakita nako ni nasa first page kani nga example. No, kani di siya ability lock. So ato na siyang i-take nga example atong tan-awon unsa na on page. Nganong nag-rank ni siya sa Calgary locksmith nga keyword nga naa siya sa first page. So gagamit ko og Screaming Frog. Kaning Screaming Frog free ra ni siya nga tool pero nagyapoy premium nga makita nimo ang basically ang sulod sa website tanan. So gipadagan akong URL dire, and then kanigi una nako ginatan-aw no ang page titles. So mo ni ang mga klase-klase sa pages niya. Makita nimo ang page title gapanggamit gyud siya mga keywords. Locksmith Calgary, then naa din iyang brand. So mo ni example no nga makaingon ko nga na-optimize siya kay gagamit siya og na siya save sa iyang page nga saves, na siya saves Calgary, saves. So affordable kani fire safety box Calgary. Again, mo discuss na ko in depth ani sa next videos kung magistorya na jud ko about on page no. Pero kani top how lang sa description makita na ko nga naa siya gipambutang nga mga meta description. Ana no. So mo ni siya on page man na sila nga elements, mga meta titles, meta description, H1 or heading 1 important pud ni. So gagamit ba siya og mga headings? So gagamit siya og heading, and good thing nagamit gyud siya og mga keywords: fire resistant, burglary resistant, saves in Calgary, that's a keyword. Mag-istorya po ko about keyword research pohon sa on page. So kana locksmith services in Calgary, kung imong tan-awon kanang mga phrases or sentences lang gid sila nga mo make sense. So your trusted locksmith in Calgary.
So base ani kita po na kung images, mao ni ang mga images nga iyang gipanggamit, indexable sila. So indexable meaning pwede sila makita sa Google, ana no. So tan-aw nako yung URL, mo ni ang mga URL niya no. Ang kani day kuan para ni sa image. So kani ang mga pages niya, ang mga URLs is kuan sila kanang mabasa. So naa jud ang mga keywords say padlocks, medico, commercial, ana. So that means kani siya nga website or kani sa on page niya nga SEO na nakuan siya sa na optimize sa tarong kung tanawon pud nimo ang homepage. So naayang mga keywords sa serving Calgary over 30 years, then naa siya content diri. Ano importante gyud ang content sa SEO. I must say nga unique content gyud siya dapat, dili kinapi sa uban. Then naa siya image diri, again content na pod, dahil na po sila content sa ilang services and or lain nga mga locksmith services, ana no. Dayon again content na po diri. So na optimize gyud ni sila tarong kani nga website. No wonder sa kani nga keyword Calgary locksmith nag-rank gyud siya sa first page. So kani links na lang dayon ni sila pasulod sa inner pages sa website. So overview lang sa website, makita na kung kuan siya, na-optimize siya. Although need improvement ang mga uban page titles o description. Pero basically ang on-page SEO is mga things nga imong buhaton sulod sa website para para mo-rank ang website. Ano no? So ang next overview of off-page SEO. So off-page SEO, unsa ning off-page SEO? Mo ni ang mga things nga buhaton nimo gawas sa imong website nga maka-help nga mo-rank ang imong website sa Google. So example kani siya, balik taan ni Ability Lock, akong gi-check ang mga backlinks niya. So mostly basta mayong kag off-page SEO, more on backlinks gyud na ang iyang pasabot. So unsa may ang backlink, mo na siya ang link nga naa sa lain website padulong sa imong website. Ana na siya no. So gagamit ko Ahrefs, free tool ra ni siya nga maka-check sa backlink profile sa usa ka website. So pinaagi ani gipadagan akong Ability Lock, nakuha na ako nga naa siya mga lain-lain nga backlinks. In fact, inyong backlinks 296, which is I think good na for a kanang local company or local locksmith company. So mo ni ang mga example sa iyang backlinks. Kani siya ability ana makita nimo ang iyang backlink, mo ni siya akong ginaingon na iyang address, na iyang details, iyang maps. So basically kani siya kuan ni siya business listing. So common kani siya nga backlink no, usually mag-submit jud ka sa imong website sa lain-lain nga business listings. And I must emphasize nga business listings lang jud nga high quality, because naa jud daghan jud kay business listings and low quality ang uban, and maka-affect na sa imong SEO puhon kung low quality ang website or low quality ang backlink. So another one is kani Profile Canada, which is another business listing. So ga-submit sila diri and na-approve ang ilahang website. So mo ni siya, mo ni iyang backlink. Ana no. So not all backlinks are the same. Sa off-page SEO kanang depende na sa asa nakabutang ang imong backlink, unsa nga website, unsay authority ana nga website. Again, ako nang mag in-depth tutorial ko ana puhon about off-page. So another example sa iyang off-page backlink is kani siya review website. Nindot pud ni siya ipambutang imong especially kaning mga review driven bitaw nga mga businesses, kaning mga locksmith.
So kani gibutang iyang website dire, nara iyang backlink. So yeah, makita maka-review ang mga lain-lain nga mga clients nila through diri nga website. No? So few examples na sila sa off-page. Again, ang off-page ang gawas sa imong website. So ang technical SEO sulod ni sa imong website pero more on mga scripting ni sila. No, so munang importante gyud nga kasabot ta about HTML, kanang unsa asa na ipambutang ang mga coding. Diri mo sulod ang technical SEO. So maghatag og example, again mobalik ta sa ability lock kani siya nga website. Ako ning gipadagan sa rich results nga data markup testing tool sa Google. Free ra ni siya, padagan nimo, diri nimo makita ang iyahang unsa nga mga scripts ang iyang gigamit. So inani ni siya no, makita nako nga makroll ang website. This is really important nga ang imong website is crawlable siya by Google. Kung dili siya crawlable, dili gyud na mo index. So index, which means mo rank or masulod ka sa search results. So kani makita nako nga gagamit siya tulo ka buok scripts, tulo ka scripts. So ang maghatag ko example, local business. Nganong kinahanglan man ta og scripting? Ani again ako ra ning i-discuss in depth pohon. Pero basically ignon lang nimo ang Google nga naa kay mga basically ang kaning mga scripts kay mo ni ang masabtan sa Google unsa gyud ang imuhang business or website. So kaning kaning local business schema, diri gyud no kusog gyud kay ning mga schema basta scripting na. Kay ang schema mo gyud ay masabtan sa Google. Again, unsa na siya ang imong website. So mo na example sa local business schema, kani siya nagamit ang ability o kanang local business. So mo ni ang script sa local business, inaani siya no. So basically magkuan siya mag-contain siya og name, address, and phone number and other business details. So importante kini siya masabtan ni Google nga asa na imong location, unsa imong business, unsa imong kani manggani kay og gyud gi-specify nga unsa imuhang kanang kuan imong date, imong opening dates, imuhang closing hours, imong mga business social media links, profiles, but kani gyud ang importante no, local business, ang imong name, imong URL, ang link sa imong logo, imong image, ana. So again, usa lang ni siya sa mga scripts nga pwede nato i-add as technical SEO no. Pero depende sa klase sa imong website. Kani kay local man gud siya, local business. Naatay depende na kung blog ang imong website, naa kay blog schema. Kung naa kay mga video, naapod tay pang-add nga mga video schema. Again, para makasabot ang Google unsa na siya about. Ana no? So muna siya ang technical SEO. Ana. So example lang na siya. So karon mo mag-discuss ta about international SEO. So importante kay ni siya for kanang companies nga global gyud, international ang presence. So kani akong example ang Hostinger customer jud ko ani nila, diri ko gapalit sa akong mga domains, diri ko gabuhat, diri ko ga host actually sa akong mga WordPress. Na ako'y WordPress premium diri. Kani siya nga company Hostinger sa Lithuania ni siya. Lithuania iyang headquarters. Pero daghan kini sila og actually I'm not even sure if na sila office diri sa
sa Philippines, pero dagag klase nga mga website ang ilang gibuhat, para mura sila local or mura sila na sila presence internationally sa every country. So I'll give you an example. Lithuania ni siya nga country, pero kung imo i-click diri, ang kani siya karon nga website kay mo ni ang para for Philippines sa hostinger.ph. Kung mo click ka diri, ako sa rundown, so mo ni siya ang sulod sa Hostinger. Again, I really recommend this. Nindot yung kay nga hosting ang domain kuan, barato ra ilang domains pod, and nindot kayo ilang customer service. Again, pag mo email ko, mo reply jud dayon within the same day. Nindot jud, mao jud akong giganahan. Niagi na ko Bluehost, niagi na ko HostGator, and then hosting, nagi ko GoDaddy pod, pero hostinger para sa ko the best, and diri jud ko ni stick for how many years na nako gigamit. So pag imo ning i-click, makakita kag lain-lain nga international presence, no? So kung moadto tag Brazil, kung imong tan-awon, mausab ang domain. So hostinger.com.br, this means Brazil, and mausab pud ang content. So mostly sa Brazil, Brazilian language gyud ang ginagamit, and mao pud na ang garank dito sa Google Brazil, ana, no? So kung atong i-check ang Argentina, Brazil, Portuguese day siya na language. Na yun ang Argentina, Espanyol. So usab na pud ang domain hostinger.com.ar. Dayon mo niya ang iyahang homepage. Basically the same lang, i-translate lang na into kuan AR or Espanyol. Ano, no? So akong gi-check ni kung garank ba ang Hostinger Philippines, kanang gagamit ko ani nga tool, Hoth Ranking. Free ni siya nga tool nga makakuha siya og mga lain-lain nga mga possible or mga ranking sa imong website or sa kanang website nga imong ibutang. So akong gi-check ang hostinger.ph para sa Philippines. So nag-rank siya, naa siya'y VPS Philippines nga keyword, ga-rank number 8 or first page, no? Ang uban wala pa kaayo. Pero again, dili ni siya tanan jud, murag depende ra sa ilang ma-detect. Wa po kay control ani. Imbutang lang nimong URL mo pagawa silang mga ranking. So kani akong pinakataas nga ranking nga nakuha, VPS Philippines nga keyword. So mobalik ka sa ilang website, nag-offer gyud sila VPS or virtual private server nga hosting, no? So akong gi-search google.com VPS Philippines. So sa first page, nigawas jud ang hostinger. So again, ang domain nato or ang domain nila hostinger.ph. So mo na siya. So mo na siya ang international SEO nga kung ganahan ka murang sa lain-lain nga mga countries, you have to have domains nga country code domains. Ana na siya ang tawag nila, no? So mo'y gibuhat sa hostinger, so nag-rank sila ani, so dako kayo og help ni sa ilahang business. Mubalik tayo ko diri, pag check na ko ani nay nang gawas nga inani ad. So mo ni ang Google Ads, no? Mo ni ang paid ads ang tawag, paid ads results. Ang sa ubos mo ni ang organic results. Dirita plano mo rank. So kana lang sa siya akong i-discuss sa kani nga video on page. Akong balikon ang on page, mo na siya mga things nga imong buhaton sulod sa website, mga keywords, mga content, mga images, mga video para mo rank imong website. Ang off page SEO mo na siyang things nga sa gawas nga imong buhaton
nga mag-involve og mga backlinks, submit nimo imong website dito sa lain-lain nga directories. Ang technical SEO mo na siya ang ga-involve og mga scripts nga imong ibutang sa imong website para masabtan ni Google much more ang imong unsa ang imong website. So again, daghan kay klase nga scripts. Ang international SEO muna siya ang imong i-implement if ever ganahan ka mag na presence in every country, no, or ganahan ka mo rank in every country. Actually ang akong usa ka client nga nasa Australia, um kuan jud sila, uh, nag-implement jud mi karon og international SEO. Gibutangan ako sila presence sa UK, naa sila sa New Zealand, naa sila sa Canada, and ga-implement ko ani nagpalit mig lain-lain nga mga domains, and naginahinay og rank ang ilang website sa uban countries. So helpful na siya if you want to target or naa kay market dira nga country, then go for international SEO. So kana lang overview on page technical and international. Next video mag-discuss about other four na pod kaning local e-commerce content ug mobile SEO. Overview lang ni sila, and maghatag og mga in-depth na nga videos sunod. So kana lang, thank you kayo for watching, and see you sa next video.